May gabi kabantay mo sa atong mga videos, gasigit ag hisgot sa kaugalingon, pamilya. How about ang atong hisgutan karon, social concern? Diri manggod sa ebanghelyo karong adlaw, nagpahinumdom ang Ginoo nga ang talent nga iyang gihatag nato ato nang haguan aron mudako. Gani ang buntag nalabay ko sa tabuan, lugar kung asa ang mga taga-bukid mamaligya sa ilang prutas, utan ug bugas. Naluoy ko nagtan-aw nila. Nisulod sa akong pamalandong, kanang farming talent man na, kay dili tanan kabaluan na, skill kana. Dayon kanang farmers pareha sa ebanghelyo gahago pud na sila sa ilang talent. Pero ang nakalahi ng nila sa ebanghelyo kay ang mga farmers nato, many of them dili in taon malipayon ug wala gitagaan og happy reward sa ilang mga master. Nganuman, pila ang kilo sa bugas karon? 50 to 60 pesos. Pero pila ra ang ilang palit ana from the farmers? 7 pesos. Pagkasakit. Maunang na ako'y suggestion mga igsuon. Gamay ra ni. Kung manabo ka, magpalit kag prutas or utan or bugas, pangutan-a. Tay, ikaw ba ang farmer ane? Kung moingon siya, yes, then please igsuon ko, ayaw na hangyua. Kung pwede gani unta, dungaga nimo. Kay ikaw mo inaay kwarta. Hinungdumi, gikan sa bukid, nagbayad, naghabal-habal. Hangyoon pagyud nato, tilukan pagyud nato. Mga igsuon, maluoy pud unta ta. Okay? Ikaduha, kung dili siya ang farmer, pangutan-a dayon, pilay palit nimo ani sa farmer, 7 pesos. Pila imong baligya karon, 50 pesos. Ingna dayon, sangyaw. Tay, sa sunod ayaw na nabuhata. Maluoy tas mga farmer. Sila mo'y gahago, pero gamay ra ilang madawat. Mga igsuon ginagmay ra ni. But since we are talking about heaven, then that's it. May padiri sa ebanghelyo, kay ang naghago giingnan sa Ginoo, dali, ambit sa akong kalipay. Mga igsuon, masinati pud unta na sa atong mga farmers, kalipay. Okay? God bless.